Wow! Hawda jud na ako mag-make up. Uy, pwede na jud ko mag-artist ani ba? Wow, galingan jud na ako uy. Hapit naman gud ko madalaga gud. Butangan dayon ako diri dapita. Diri apod. Wow, gapa jud na ako uy. Makauyab na jud ko ani ba? Piu, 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 piu. Wow, naa na koy pang make-up bay. Dagan na color ani oy. Klase-klase man pud color bay. Moadto ko dito sa unahan be. Kay mag-practice ko dito og make-up, make-up. Tama na ka niya akong naong bay. Murag naa jud ni kulang ani ba? Kulang kayo color oh. Kailangan butangan pud nako diri dapita oh para makulor jud siya ba. Ti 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 ti. Hala, si Didang man diay ni oh. Hala, gwapang Didang oy. Pwede kay nako ni make-upan ba para mo gwapa pagsamot. Tama no? Naa jud ko'y pang make-up diya ba siya ka ako ang praktisan karon no? Ako wa siya atuon be. Hala oy, murag kulang jud ning pang blush diri dapita sa nawong ba. Hoy, Didang, ako'y sagot ana dang kulang ka pang blush. Nara oh. Uy Ike, nganong naabot ka diri? Unsa? Oh, naabot ko diri ah, oy. Nagsuroy-suroy man ko taga diri biya ko dapitan no. Hala, kuyawan no, bisag asa jud ta no, magkita jud ta no. Oh, pero Taysa, nagunsa di ka diri Didang? Ako, nagpractice manggud ko og make-up gud kay dili pa manggud ko kabalo. Ha? Dili pa di ka kabalo Didang? Oh, dili gyud ag mao gay nagpractice practice ko diri ana pay kulang sa akong naong no. Oh, Didang, naa jud bitay kulang sa imong naong oh. Klaro kayo luspad kay imong naong oh. Pero Taysa Didang, kabalo man ko ana mag-make up Didang. Hala, sure ka Ike, ni kalalaki nimo kabalo di ay ka. Ay oh, kasisi o ana oy, mao gani nagdala ko ani nyo. Pag make up man gud ni. Hala, mao ba Ike? Sige, tudloy daw ko ay para makabalo na pod ko. Sige, sige, make up ante ka. Hoy Didang, mao ni color sa make up Didang. Pagpili lang kung say color nimo ani. Gi ay kana lang red ako a Ike para ma-blush pud ako ang diri a oh. Sige, sige, plaster kay make up para ti kag sugod. Sige, sige. Sige, pagpiyong na ha, kay butangan na ti ka. Sige Ike, butangin ako para magwapa na ko ba. Kani, kani, sige na, piyong na, piyong. Yo! Sige, piyong, piyong. Oh, sige Ike. Piyong, piyong, piyong. Tapos yung magwapa ko Ike ha. Oh, kanang gwapa ka, gwapa na kani. Oh. Papula-pulaha jud pag ayo Ike. Oh, Akong nawong para mag-blush-blush jud ba. Oh, paito na Didang. Ningpula na jud ang pikas Didang, oh. Hala, mao ba Ike? Tiwasan ang sa pikas Ike. Mura makabakunawa, oy. Sige, sige, sa pikas na pod. Piyong, piyong. Sige Ike, sige Ike. Piyong, piyong ha, piyong. Kay mublas na jud kag maayo ani Didang. Bagay na kay ni sa imo, ha. Makauyam na jud ka ani. Dapat mabagay sa ako ah, Ike ah. Oh, mabagay lagi na si mo ha. Kanang makauyab na jud ko. Oh. Oh, hala, hala. Di blast na kag maayo Didang, oh. Mao ba Ike? Gwapa na siguro kaayo ko ba? Oh, gwapa na jud kay ka. Makauyam na jud ka kadagan kaayo. Yeah, makauyab na jud kog dagan ani ba? Sige Didang, plasta na pod kay ebruhan na pod ka para nindot kay sip sa imo ang kilay. Sige Ike. Piyong nga, piyong. Piyong, piyong, piyong. Piyong, piyong. Oh, close your eyes, close your eyes. Oh, gwapa Oo na nga, kayo jud, ka, Ike, oh. ha? Ang Oh, shape gwapa. ana niya ba? Oh, gwapa na yung kay kani. Sige, awatan nga awa. Gwapa na kay ko Ike. Oh, gwapa na gid ka. Oh, di ba? How di ko mag-make up, no? Last na lang Didang, naa pa diri, oh. Kanina pong orange. Hala Ike, nindutan na gyud sa akong naong no. Oh, Didang, gwapa na kay ka. Silaw na kay mo kagwapa. Sige na, last kani, oh. Piyong, piyong. Kanina pong orange. Orange. Close your eyes. Sige, asa man nimo na ibutang Ike? Sige, close your eyes lang. Ako Sige rin bahala lang. ni. Sige, Sige. sige. Close your eyes, close your eyes, close your eyes. Wow, gwapa na kay ka. Mura na kag vampira. Gwapa na kay ko Ike. Oh, gwapa na kay ka. Sige, piyong lang, piyong. Diri na butangan. Eh, gwapa na yung kayo. Gwapa na siguro kaayo ko ba? Oh, Ikaw na maibog Tuwasan nato diri ah. Oh. Tangan nato diri ah, diri, diri, diri. Oh, di. Wow. Wow. Feel na ko Ike no, gwapa na jud kaayo ko. Mura kog si Cinderella. Wow, perfect. Gwapaan ang Didang, oy! Makauyab na ka, Didang. Pwede na na nimo ipanguyab ito. Sila na magukot sa imo. La, tinuod ba? Okay. Lipaya sa pampira, oy! Ha, unsa to ingon nimo, unsay vampira? Ay, kuan ba? Kanang vampira, manggoy. Vampira na kanta ba? Vampira, da, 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 da. Ah, mao ba, Ark? Salamat kayo, Ark, ha. Pwede na nako ni tan-awon akong nawong. O, pwede kayo, pero mulakaw sa kudidang ha, kay napokoy lakwon dito sa inahan. Make upan pa nako sila dito. Bye-bye! Wow, mwa! Chup, chup, chup! Panguyab na dito! Sige, Ark, ha. Salamat, Ark. Wala, gwapa na siguro kaayo ko ba? Tan-aw na nako, pi. Ha? Nasa man akong nanay. Kadyo na gimana. Langgod.